Sir. Sa rasa niya ito rin. Ay. Ikaw. Limutag? Uy, sorry. Iwan lang pare. Ako pagtakot. Tagtao pa na ako sa welding machine. Tinama sa welding machine. Ang. Para dito ba? Ah. 62 siya pa. Tagtao pa na ako. Sabi na ko, gani ko wala ta. Sabi na ko wala. Ay. Sir. Kadang lagi. Kumita. Yun siya. Banda ng income. Ah, sila Mel? Ah? Si? Kinsa? Pas. Tarong wilay. Yaw-yawan deh Mel. Siging banda ba? Banda ng income. Ay, gino. Sama yun ha. Ay, mga na. Ito mo reklamo? Ay, nga reklamo gawas ba? Ito man. Alak. Alak. Nanang putos na umak. Tumbang, ngambang. Sige, mantap amat. Tumbang. Jangan antang dia. Kurang gitu. Jangan kurang gitu. Apa kayak
tulo lang. Ay, sobra, kuwan. Ay, saragaba. Ang lood kong tanong mo na. Albis niya. Ay, klaro ba, John?